Nagkatapok ang supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa nagkariang nasod sa Europa atol sa peace rally sa The Hague sa the Netherlands. Midag sa mga Pilipino gikan sa nagkariang nasod sa Europa sa Malieveld Park sa The Hague sa the Netherlands sa gipahigayon nga meet and greet kauban si Vice President Sara Duterte og peace rally para kang FPRRD kagahapon. Sagad kanila giwagayway ang ilang dalang Philippine flag. Duna say nagdala og flag kung asa sila gikan nga nasod. Sayang mensahe mihatag og update si VP Sara sa kahimtang sayang amahan nga anaa sulod sa detention center ug ang tinguha nga makauli na siya sa Davao City. Dugang ni VP Sara dili matud pa undangon ang panawagan ngadto sa gobyerno sa Pilipinas ug sa ICC aron ipahibalo kanila nga sayop matud pa ang gibuhat kang FPRRD. Matama lang, matud pa kini kung mabalik sa Pilipinas si FPRRD bisan magpadayon ang kaso. Mitambong sab sa panagtapok si Attorney Salvador Medialdea ug Senator Robin Padilla.